Kapit, nakaga ba? Hayag ralad. Yeah. Hayag ralad. Sige ko. Turbin Hayag ang daan ralad. sa Buko na nito lang ito. Ako ang against the sabot. Nga ang gipuyan. Kami kaayo ang mga sudan. Muadto lang ka sa silingan. Nabuang. Mga dakop ka ug mungaan. Hagdan palayan dito. Hi guys. Nami diri sa bukid. Naragin sa video. Uban po, lagi ang mga kauban. Dahil na mag-video ng mga vlogger oh. Angat ani ron. Hi guys. Naunsa man taon ni sila nag-vlog man pud ni sila di. Ay, subscribe na tuwang. Wala. Angat pa siya tadi. Guys.